Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Naibaw kung doon na kayo nadungog bayan sa asawa. Bilyo, isulti na ako, okay? Kuan Sir Arnel, dili man maayo ako nabatian, sir. Gikan kang ibon ka nang imong naibawan nun sa. Ah? Bitaw, sir. Gikan bitaw niya. Okay, sige. Isulti na ako ang tanang nahibawan nimo gikan ni ibon. Pero sir, di man maayo, sir. Laway man. Bisan unsa ni kalaway. Kinahanglang imo ning isulti na ako. Gusto ko mahibaw ini. Bahin mo gani sa trabaho ni Miss Lily, sir. Unsa man iyang trabaho? Kanag yung imong nabatian ha. Mo isulti na ako. Ang ako nabatian nga usa siya ka. Ayun na ipudayin, Bilyo. Kunon sa may muna batian ni Yvonne. Dili na tinuod tanan. Lily, Ha? nga nung may gawas mo ka? Oh, nangita ni mo. Asawa gud ko. Mangita gid ko sa kumbana. Ang sagot taong ka. Og bahin sa gisulti ni Yvonne ni Mobilio. Kalimti ni ha. Ako noon, Miss Lily. Dali naman kong makalimot o mga bati ng sitwasyon. Bisan gini og tao pa. Dali kong malimot. Maayo. Love? Hmm. Nagunsa pa bang ka din sa gawas? Wala ko'y ganang mo pahuway. Ako sa bitaw. Papasa ko'y gana mo pahuay. Aw, kung ganahan pa ka din anila sa doon ako ha? Oh. Ganahan pa man sab kong makigsulti gud ni Belio. Dali na, mamuhoy na ta. Oh, Dali. ha? Dalimot ka nga, naglain ba yung imong tiyan ha? Aw, okay naman ko. Okay na jud kay ko. Mamahuway na ta. Hoy, nga naman ka? Nga na mo man jud kong gidagbalik din sa kwarto. Ganahan lang ko. Nga naka di kama, samtang ako, matuog diri. Kuya, wag gud ni mo gud. Usa? Laliman ka anak ko sa kamo niya, ikamatog. Wala na gusto ni mo bahato na ako. Anaragi ko diha, mura ko sklipat ta. Nga naman de. Aon sa man, gusto ka diri sa ubos? Oh, okay Roy. Pwede na sa kanila ko sa taas Sakit yan sa ubos. Ikaw ba? Ano Ano naman ko? sige magagdul-duol na ko? Di ba giingnan naman ti ka? Ngaya o nagduol na ko, di ba? Di man sa kamusugot magisulti kong bilyo, be. Aw, di. Ikaw na lang. Ikaw na lang akong duolon kay laay man sad. Nganong imo man tong gipugngan si Bilyo sa pagsulti ganina sa pagdaot ni ibon nimo? Aw, sa imong kaluha. Dili lang ko ganahan. Huh. Sakit. Sakit? Kitan ko, Mao ba? Sakitan ka sa binuhatan sa imong kaluha? Ngong, natural. Ako gana siyang kaluha. Tempa, Hmm. kano sa man imubuhian ang akong amahan? Gipabuhian ko na siya. Unsa? Daunsa naman hinuon. Murang man unog nahasol ko nga gibuhian ako. Den do taman unta ko nga gikidnap ko libre ko sa tanan. Pagkaon, imnonon. Doon na pa'y sugal pirmi dito. Lamiras kong kinabuhin ako dito Pero, yun na. Anong gibuhian naman ko? Tinuod ka? Oh. Gawas na ni imong amahan. Aw kung nagduda ka, may mong ugma dayon adto na to ang dapit nga gibutangan ako niya. Aw, may noon nga gibuhian na ni mo siya.
Haon sa man? Nasuko ka pa sa imong amahan? Wa man ko masuko niya. Nahiubos lang ko siyang gibuhat sa kinabuhi sa kong kaluha. Siya'y nakaingon ko nga na nahimo escort service si Lily. Demonya ka, Lily. Kigupa gid niya ang pamilya ni Sir James. Kihukuk ka niya kinig maayo. Dili takit kahunungan, day. Hangtod mo pa uli kas imperno nga gigikanan nimo. Lo, wa pa si Jigger? Wa pa. Embot. Aing naman siya kumag. Pero, basag dito siya eh. Pagunya-hunya niya diha kung asa katago. Mao nga. Naibaw na ko. Kung kinsa mo tabang na ko, lo. Aron makatago ko gikan kang Jigger. Unsa? Asa man? Kandalia. Unsa? Why lai makatabang na ko karon, lo? Gawas Kandalia. Oh, inyoon. Bagsik man ka itong imong kaluha. Makacabang igot to niya mo. Olo. Mas pagsik siya kay nako. Good. Basta magpatabang ko niya. Ang importante lang, nga maplano na ko ang tanan. Mao gingay buhata, jay Lili. Kaya saan ako anong gigil, no? Pastilan. Liki niya. Unsa liki, lo? Liki nga nag-utok. Oh. Bagtok ba bagtok? Malakan tungan niya eh. Bitasod, no? Mura man na siya nagkagrabi karon. Di na gid masabot ang iyang batasan. Iyon anak man ginang mga adik ba? Mga wa magingay batasan. Wa mga karog gamit ang utok nila. Og nang kinahanglan ko sa imong tabang karon, lo. Sige, sige. Suti ko kung unsay akong buhat kong Kinahanglan magkasulti kay Miss Dalia. Ay. Hala. Wa naman siyang higdaanan sa sahog si Arnel. Ay, naman ka to. Oh. Oh. Ay, kinagbata ka na. Kaligo na kay manglakaw ta karon. Asa man ta? Magsugod ka na sa imong trabaho ba nako? Unsa? Uy, dadun jud ko nimo dito sa inyong opisina. Ni Yvonne? Oh. Pero ay kabala ka. Kay dako ang building sa opisina. Di mo magkita dito. Ha? Mao na. Sige na. Pangandam na. Muapit patas butik. Butik? Hmm. Magunsa man ta ng butik? Nakaila ka dayo sa ng butik? Grabe naman sad ka, uy. Putos na kamay dito sa amo. Hmm? Nanasab ka ni mo pangutana ba, murag na kaminus ba? Nakaila sa taong ko si butik, uy. Tigbasa-basa sa kudong. Oh, nangutahan na lang gani ko. Ah, sige na. Liyok na diya. Uy, bagsugod na karon si Lily siya ang trabaho sa opisina, Arnel. Yes, ma. O, kinahanglang matrain ako siya. Pero, okay ra ba ni mo, mami, kung trabaho ko? Lily, asawa ka sa kong anak. O si Arnel ang nahibaw ko noon sa iyang plano ala nimo. Importante ang sunod lang nimo siya. Pero, Arnel, Ma, ayaw yun nagkagwaag maayo si Lily, ha? Kaya tingalig, di na hinuna siya mumabdos. Mami, sadoy, isgot sa daan na. Maningkamot lagi, Mimi. bitaw ma. Relax lang. Kay kung magdali ra bata, di na nun mahitabo ang atong gusto. Nahala. Sige, sige. Good luck sa mo pagtrabaho, Lily. Uy, kadaghan ba sa dinimas ni nang gipasok ko na ako, uy? Pa, uy, mugawas ko ining fitting room. Arnel, kini, okay ra ni? Tanawa ko nuko. Okay, sige. Kana. Morning sa loob karon ha. Tao ka na kayong tanaw na na. Grabe na sa mo. Uy, sakita sa lima sinultihan, uy. Kana na lagi. Dindo ta ka na tanawon. Guwapa na ka. Sa una, gyud. Ah. Okay, sige. Mao man ka ni. Go!
Magsabot ang daan ha. Sa unsa man? Di ko gusto nga magkiat ka dito sa opisina, okay? Grabe. Usa ko diri bata. Sobra na sa kasinultihan. Nga ko to magkiat ko dito. Sa dagandagan ko dito, nga opisina man to. Di mo ko bata. Ilumoy. Mo ni mong timan-an. Una-una ang asawa ta ka og personal nga sekretarya. Kulbaan na ba ko diri? Unsa? Anong gikulbaan man ka? Ang angbi, makita naman sa si Yvonne. Dili ba ka kunya pagkauwawan no? Atubangan sa inyong mga tao? Kung pagkauwawan ka, una-una alang gyud nga asawa ta ka. Og do na kay katungod nga masuko ka. Wa pang sakyanan ni Arnold sa parking lot. Maayo kay nag-una ko niya. Good morning. Lisa, kung maabot si Sir Arnel nimo, pahibaw ako sa intercom ha. Oh, niya na kita. Hala, uy. Kada ko ba na building ninyo? Natural. Og ayaw gyud kahadlo ka. Tungod kay dako ang building. Tempa, maginhawa na ko lawom ha. Unsa? Kikulbaan ko. Saba ka di. Dali na, ikabala ka diha. Mula hosta sa ako opisina. May meeting ko karong alas 10. Og ipailaila ko na ikaw sa akong mga kauban nga ako asawa. Tempa, doon na ko ipangutana. Unsa naman sad na? Nga naman, Unsay nga naman? nga nung ipaila-ila pa man kunimo nila. Nga magbuwag ang manggihapon ta. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!